Buntag yung sudya karon guys kay ang milang sudan magtuwa kong isda. Dere kamatis dito hilaw-hilaw pa ba pinalit ni mama. Naaman si kamatis diri kinamam na hinog na anis. Oh my God! Wow! May action na siya kadaot. Kaon na po. Kaon na to guys kay ato isago sa tinuma. Ko isagol sa tinuwa nga hinog kaya na may kamatis dito pinalit ni mama pero katong isang adlaw siguro to sa green ay kuan to baka nang murag green pagamay so kana ko isagol sa hinog bo kamarji siguro na nalimtan kamarji kuang ato ang lamas guys ug way tanglad. Kuang atong lamas kung way tangad. So magkuha kog ay mura man siya. Magkuha kog tangad kay di makumpleto atong tinuwa ug way tangad. Wa pagid taon. Wa pagid ko kalugway standing. Makumpleto ang ato ang tinuwa ug way tangad. Unya magkuha po kog kamunggay. Kaog kamunggay dara. Darang tangad guys, ato ning lukuton karon. So magkuha po kog kamunggay kay. So magkuha tag kamunggay guys. Magkuha tag kamunggay. Ako na lang gibit-bit ang kamera kay hago si bit-bit og stand oy nya. Sa man oy mungit-ngit man sid sa. Ako tigbit-bit og stand morning ako na lang ning kung ano na ay kamunggay na may kuan kulan pa nung isa. Ang kamunggay na atong gikuha guys ug ang tanglad lulululu tawag ug ang tanglad. So kompleto na ito ang sahog ay kompleto na ato ang kuan sa tinola. Kompleto ng ricado na to sa tinola. Akong buwak-wak. So kompleto na. So di makumpleto ang tinuwa ug way tangad kamunggay. Charot lang ganahan lang pud ko magtinuwa nga naay kamunggay. So tiwaso sa tunhog luto ang tinuwa guys kay mag-unan pa pud ko isda. Na ay kamatis si mama pinalit ng animan. So yung kamatis ni mamang tinanong mas hinog man so manalay kang kuhaon pa din gluy adi ay mahit-hit ang dyan sadya ay karira lang ito ako ba sadya ako nang itanam tanam din ako kayong turok na okay. Muna ni ato ang lamas o si tanglad. Ako ning banganan una usa basan. Banganan una usa basan. So basahin na to. Ay, hindi ko sa mga sa mga
Basan ako guys. Basan sa basan. Wait. Nainis. Way klaro, way klaro, way klaro. Way klaro akong vlog guys. Naki-video nga, gikan ko naghugas. Ang butang dire. Tapos naghiwa pa ako sa kamatis. Naghiwa pa ako sa kamatis. Salamat. Nga ko mag luya guys. Nakis-kis ulit. Ang pangit ritso na. Ritso na guys, ritso na. Okay. Kape. Ha? Ano ba to? Oh my god, nalimot ko sa kamunggay. Nalimot ko. Iwan naman kamugas guys, halos kada-adlaw ko ako. So, ang atong tinuwa is bao. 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 So, ato na siyang ilunod, guys. Few moments later. Gabok na kami? Napot lang. Tumayra. Tapos na ang tinula natin, guys. Wait. Sakit. Buhiin na. Ano na? Di wagi ay binian. Dudukan ka sakit man daway vitamins dila mi. Mamahaw na ta. Mamahaw na, mahaw. Ma! Mahaw na. John! Bayot! Mahaw na, oy! Mahaw na, mahaw. Ano ang amon chutan, guys. Ay, salin sa nahurot. Huwag tinola. Salin sa nahurot. Tinola. So, mahaw na, mahaw. Ma! Tinoy, alas 8 na. It's me, Simplang Vizia.